So hi guys, na ko nakitaan guys. Nagtanong mo ko direct ko an guys, kuha din. Gusto ni dagang uhong guys, pwede ni siya makaon. Nagtanong ko direct kuha na ko nakitaan guys, na bunga. So guys, na bunga guys. Ang sikuha. Nakita mo ko na mulak ni pero wala kitag bunga, so karon nakita ko bunga sikuha. Yahe. Kung kuhaon ni guys tanawa ning uhong guys, hindi man makaon ani pa sila ang lugar guro makaon sila kay mo kon amo di man maong uhong ang kanon mo sa talong harvest sa talong harvest ini kay usa dali guys Buhi buhan nakay usa diri guys tulo ka ba kung nakuha guys utan na rin hapon ako sa kalibunan nanguha na sad kong bayabas so guys nakoy nakitan guys ang bayabas guys pula siya guys nagika pula ang bayabas so ko ng tangtangon hulog pa dyan makaon og langgam pula lain na sa day panuan guys itong bayabasan dito ay as in ari na sa taspikas wala pa hinog dere dago pero hilaw pa dago siya guys pero hilaw pa hindi nagsilalong guys nagsilalong guys bayabas may daga ng hinog nara pa nara guys ako nakuha ang bayabas na nakuha so guys nagapabot na ko guys hi Chuk Chok uy anong nagkurog-kurog ka gilantan ka ha anong kurog-kurog ka ha Chuki anong kurog-kurog ka na kay sakit gitugnaw ikaw ha noon sa manong bata na ha noon sa nang bata so good morning guys so today is October 30 so guys happy na November so October 30 2024 so guys dagang ikong bayabas idala ko na nangayo ikong bayabas so guys wala pa ko'y pamahaw time check is now 7:05 dulog na ko actually ato siguro ako sa barangay magkaon guys kung anong nga mong bayabas niya naligo na po ko pagkahuman wala ko na mahaw so mo to guys dulog na ang pig duty mode so actually umapuhon na ako to ba mo duty October 31 kay kalagalan naman ini ka Friday so matinding bakasyon guys so guys amping ta medyo ang adlaw kay di kayo siya nice pero okay ra pod si Chuki wa na Jonis kuan Chuki so hi guys so 4 days na ay 3 days na nga mo ang duty karon gikan so karon kay it's already 4 o'clock man in the afternoon so mauli na mi guys na hapit ang ako mauli pa din na ay mga senior sa gawas kay
may gipasirok, gipahabol nila guys ba sumo gasirok pa ko. Din mo uwi na ko nagpaabot ako ni Bana nga magkuha na mo diri. So ang pinta guys ulan-ulan na ba. So thank you. So mga around 6 PM na delikat mi og merkado kay nagpalit mi og sudan. So mao to guys namis uslob ana guys sa merkado kay namigi palit og sudan, then nagpa-cash in po ko sa ko ang utang sa Avon kay mag-due date na nako. So mao to guys. And that's all for today. Thank you guys for watching.